nag-propose, akong plan mag-propose ko sa ako asawa dito. Okay, photographer biya. So akong imagine, nice okay. of cloud, sunrise, galudluhod. So romantic na naon wapo, aesthetic. Sa ilang term karon aesthetic. Ang animal. Nakaingon ko, di man siguro ko paminyo. Moto ka mo plano Durban? Moto ka Moto ko dito. plano. So nanay sing-sing nimo. Ay, sing-sing, bit-bit. So ang tent gaana. So ang tubig palibot sa mo. Nami sunod state gaana gakirig. Ana po ko sa kuutok. Kani, kung mo survive niya ni, maski ginamos buhi. Kuya wag measurement. So if you guys really want to measure your mangita fiancé, mo, asawa, dala sa bukid. dalag bukid. Kung nabuhi gali na, no. di ba? Gadream na ko na gusto ko matog Everest. Kanang istorya nga nakoy close nga amigo nga Duterte. Mao ni nga Duterte nga kuan. Piki. Gimingaw na kuan niya last na mong kita pandemic ay kuan pagyapon nga nang pandemic pa. Pandemic. Nang racket pa mi mga online sa unsa mong gikuan nga racket. Salamat ato brada nakalahutay biyata. Ang bugas ito. Lahutay biyata. Tapos nahuman na akong termino as a counselor wag yun siya nakabisita sa Lagi. ako ang opisina. Buisit ka pre. Mo pa tong surprise ba na, pre, mudagan ko pagkakonsihal. Gawas tanduay. Tama din mo, no? Gawas tanduay. Guess sa atong podcast o ilain, Doc Paulo Duterte. Grabe ba yung mga apelido ba? Grabe ka sikat ka nun, Brad. Kung na yung makadungog Duterte, Brad, mataranta ba? Feeling na ko, Brad, kumato ka sa airport, Brad, pagtanong Duterte, way dagay pangutanan, no? Ay, Klaro. naa. Katong init ang eleksyon. Oo. Katong nilarga ko bago lang na mo'y pagdala niya sa hig. Oo. Nisangit sa immigration na. Di na na? Katong init kayo pa nga? Init. Okay. I think nilarga ko March. Oo. 2 weeks before sa gidala sa hig. Nilarga po ko sa gawas. Pag abot sa So, immigration. dul-dul ramato na Dul din. dul kayo. Tapos pag kung asa ka pa tanong rin sa sa... immigration, ka sir. Sa Europe, pag ko pa din. The same Europe ya po. Binuang. Na, lagi. Kung asa ka sir, parang lahat kayo maalis dun. Ano ko? Ay, laman na kung kilalaman dyan sir. Init man to. Tama, ano? Wala, nadala na siya. Katong nga Nadala time. na siya. Nadala na siya. Sangit. Siguro I miss this guy. Alam mo, ako gini siyang GPM. Kay number 1, muangyo ko nga, napamang ko ko'y utang sa iya. Nang pwede pre nga nang kalimti sa to kong kandya. Dili yun kawala ang akong smile. Di ba? Siya na, siya care ani sa akin. Pero naday code ang mga dentist nga dili pwede nga i-plugging sila. So, wala na ako gi-promote. Nani siya sa Polymedic. Wala na ko siya gi-promote. Nindot kayo, may kayo mo trabaho. Pero iyang expertise kay mga bata yun. Tama ba ka? Ang imong kay naman din abi na ko tanan dentist basta mo ibot lang ka mo pasta lang ka okay na ka so na dagay pa yung specialization. Specialization siya. Ikaw Ang imo ako, is pedia. Pediatric ko. Mas lisod na ba kay tanan biabad mga bata ba kay hadok og dentist. Muy challenge. May challenge ta kung for example challenge. naidaan na lingas. Adila Liho. lingas, mamaak pa. Diba, ingnan mo, mamaak, sukahan Pero ka nganong pa. pero nganong pedia? Ay mong ipili nga. Daghan na storya, pre. Murag Pero mo papa dentist man, di ba? dentist siya. Pero orthodontist ka ng mga brace. Ako, mo din nibalibad siya sa tong anak nga sa braces kay insa ka pre. wala. Dili na ako na expert. Di na pre, naram na sa Shopee pre, gipilit-pilitan mo na pre. Dili na mo pre. Dili na mo na sa Shopee nga nang iana lang. Dili na sila computation di na. Dili na ko mabasa. So imo isa is pa. pedia yun. Pedia. Brief lang bro. So unsay technically kung pedia imong gi-specialize? Unsay imong gikuan na gitun-an? Unsa ang pag-atik-atik sa bata nga Kuan magpaibot po, siya? dili man sad. More on sabton unsa og behavior sa bata, sabton nimo sa ilang limitasyon na ingani. So makabalo man kog basa pre na kanina bata kaya niya dawaton ang pag-injection, kanina bata dili niya kaya.
So, more on, naipagka-psych. Wait. Psych- Nako'y madunggan, dagay doktor mag-pediatrician, kaya ang doktor, kay ang mga bata, magsakit lang gamay, pa-check up na yun. O, di ba nga mo yun siya nga, pediatrician ko kay mga bata, kay mga ginikanan, may lantan lang gamay, pa-check up na yun sa pedia. Oh, well, Sa dentist ba, pa-check up. ingana ba gyapon nga, daot gamay na ikaw gamay, papedya na yun? Pa-check Ingana up ba? gyapon. Pa-check up gyapon. Pero paghatag sa bill na mo ni trabahoon, mawala ang sakit. So tama. Magpa-check up, ipa-check. Ako sa problema, o ka ba nito? Mo na itong trabaho, ma'am. Kaya according to my kuan, ako nakita, dito na dayon mo atras. Dok, mawala ra siguro ni. Sa bagay, bata pa man sa ni Doc. Naiming na ba? Basig sunod si Mana na, Dok. Kaya mag-birthday pa ako, anak. Ani mas giuna pang party. Okay. Pero actually, ang main yun akong reason kay kami, dugan mo wala nagkita, marami nag-check. Prior to this recording, dagan na kami na-check ka. Feeling, munangin ko nga mag-record na ta, kay feeling na ako, basig, di na nato, mahurot na nato check ka. So, inganing naitabo, ako, akong asawa, nasaka na mo ang top 10 nga Top 10 din. top 10 nga mountains diri sa Pilipinas. Okay? Top 5 ra ba? Okay, by no san. Editon na to editon. Top 5 ra day, top 5 nga mga highest, no? Tapos that time, batch man pod me. So kato nga era nga balbal pa kay misigig saka. Never na ko ni nakita nga tao nga nag-climb, nag-post nga nag-climb. Never. So wala gyud sa akong radar nga kani kong amigo nga dentist kay siya may gasikaso sa ngipon ako kay para ang smile nato dia dili pangag pag-ana no. One time natingala din ko nag-post ang kagwang. Tingala ko. Pero familiar man nga lugar kay sige makugtan-aw atong sa Netflix na specials ni katong Si Nimsday. Oh, ato. Nimsday, yeah, si Nimsday. So katong imo na sa picture background Mount Everest man gid ni. So nagtakunala ko nga dili basic timing nga naibiyahe. Nagpa-picture kay basig na part dito nga pwede pang tourist. Pwede. Pang tourist, picture. Tamay na lang. So ako, tapos kabalo sa ko nga balbal sa nga photographer. Kanang kasi gabi sa nga passionate nga. Basin na sila shoot dito somewhere na. Pero wala na ko ginahon na nga musaka gyud ka sa Mount Everest bisag sa kami nga mga mountaineers. Malipay ra mig bisa pag Mount Kinabalu na kita to among gitarget tapos kung mag-base camp ka okay na kay mi ana. Nakita na rin ako ang mga sunod-sunod nga picture. Kaya nga putang ina. Bagag na. Anong isaka naman siya? So ako na pong gibalik. Guys, ani manggol ang gitulo sa amo si Boss, isa to si Boss Eric. Si Boss Eric, ang si Boss tag-iya ning Viajero Cafe. O sa Viajero, mo po nag-post amo nga magsaka-saka. Ingin siya nga, kanang ratings sa bukid pagsaka. Magdepende na sa imong preparation. Correct. Kung sakto imong preparation, you would say nga, ay bay, Kaya. it's so easy. Kaya. Kaya kayo. Pero kung wala kay preparation, bisa pag unsa nakamubo, makayang yung ka nga kaapuy kay ito part. Luoy kay may part. Anag yung reklamo. Tsaka weather. Weather pa. Weather. Tangina, nakita na takabay, nag-jacket na ka, nag-snow na. Action naman siya itong itom imo mga dinibral. Uy, lagom kaya kundi. Lagom na. Ihon ako. Sunog. Ihon ako. Giatay ni Saka ni sa Ibrin nga. Wa man ikusukan anin yan. Bisag ni Mount Apo, maana. So muna ako siyang invite karon para lang i-share sa ako or i-share sa atong tanan the experience. I know kulang ra brad ang 1 hour ani nga check up. Pero just ano lang. Kay I know na may kay karon man gud na po yung mga kwan karon nga ira nga murag na po yung mga batan-on nga nahiling nagsaka-saka. Yeah. Especially na ni Saka si Miguel. Tanay bag-o nga mga Pinoys nga ni Saka. Pero siyempre nagyapoy kahadlok pag may Mount Everest naging kay mga picture nga nangamatay nga gibiyaan na lang. Correct. I have my former boss sa MOR sa una nga pag-abot sa base camp ni action nag-attempt pero wala na kaya gikuha na helicopter. Kay nga naman wa may line way kuhaon ka. Wala. So balik ta sa pinakauna na ko nga pangutana. Brad, wala mang ka nagsaka, Brad. Mountaineers ba kadaan, Brad? Dili. Member ba ka sa... Bagar ako noong. Sa una, ni-attempt ko Saka 2015 sa Pulag.
Mount Pulag. Mount Pulag. So celebrity kuan pagaling ang term Ano nila pag na. akiki ang lisod, ang bangig ang sayong. Yeah. Kato bag yung celebrity trail. Niabot mi sa katong Camp 2 man siguro na before ka mo-push sa summit. Yeah. Gibagyo mi. Oh, gibagyo mi. So na naging ka dito? Nan ako dito. Okay. Nya kana ni attempt mi og summit. Pero ang imong mata ba mura nagdagan muta. Kay ice na dito. Dagan muta unya pag makita ni wala na kay makita ang imong visibility halos wala. Dayon kanang dito may ni decide na kumurag di na ni wala tayong abtan dito. So uli as in muta kong first. Pero nakaano na mo, Brad? Nakatayo. Dito na? Pero wala lugar mo nakatiwas Wala ni sa peak? nakatiwas. Wala ko ka Pero ningon ang guide po nga unsafe na, that's why we need to... dili, kami ang ni back out. Talaga? Tang ano ni ato mo dito, bro? Tripping yapon. Tripping to sa kuwasawa. Di Okay. actually ang story ana, photographer man ko. Ang Pulag is one of the havens lugar namo sa una sa Yeah, photography. yeah. Tama. Kay Dili guwapo pa kay uso formal, ning diri sa atong Buddha Sea of Clouds. Sea of Clouds, man. yeah. Tama. Oh, lahi gyud dito. Nauso naman ning si Buddha na naday gapoy ato. So tama. murag nawala na. Anyways, si Pulag nag-propose, akong plan mag-propose ko sa ko asawa dito. Okay, photographer biya. So akong imagine na okay. Sea of Cloud, sunrise, galudluhod. So romantic na ang romantic. guwapo, aesthetic. Sa ilang term ka aesthetic. Ang animal. Nakaingon ko, di man siguro ko paminyon ni. Mo ta mo plano do, Brad? Mo Moto ka ko dito. plano. So nanay sing-sing nimo. Ano sing-sing, bit-bit. Bit-bit jugo, bit-bit na nako to the whole time. Gisabot na nako ang guide niya. Ang guide na mo ato, namili ko og guide na kanang photographer gyud. Kay naadyo ko specific, kay specific na shot. Shot na mo niyang kwa. Okay. Akbalag ako'y mo set up. Siya nalay mo pindot. Yan na ba? Doy bigay bagyo. Wala sa kanang Lord naghatag si Rugsen si Lord. Nga ba hindi pa nimo nga. Ano ko na ba sige pa siguro ilain. Wala ba no? Sige si Lord ba? Si Lord ba? Para brodi pa nimo nga babae para nimo. Bagyohon sa to mo. Sa pagduwa sa Pero tinod lang tinode, Brad. Wala na As in, na story. you're ready na yun. Ready na ko. Magpatali na ko. Oh. Magpatali na ko. Nya bay grabe na bagyo by first time ko na syempre kato na time dili magyud ko hiker. Wait. Ang Bagyo, Brad, kamulon na mo og trek or naka-camp mo din ni kusog ang... Pagduol na mo sa camp ni bundak na siya. Dayon ang among tent adto pre kana pang beach tent. Animal na beach tent. Pre, ayaw lang ko sa TV, na pink o color Na pink. pink o blue. Pink o blue. Wa pa kailaw girl. Wala man ni ba? Wala jud ko hanaw ana bay. Wala na ako'y tent pero Ang imor nga to, Brad, kay aesthetic ang imong pag-propose. pagluhod-luhod. Yeah. Unya kanang muto na pagbagyo Brad. May gani ang among tent, nay bato sa tunga na perting dakua. Una gayaw-yaw pa ko kay sakit kay sa likod. Kay dili pa man uso tong na foam ang Yeah. airbed bitaw. Yeah. Di pa man uso, karon naman na nag-uso. Correct, Kato kay kana pa mang kana aluminum na pang Yeah, tama nga nalay murag foam nga nipis kayo. Tama. Para sa atop. Bilat sa yawa ang ulan, may gani na bato. So ang tent gaana. So ang tubig gapalibot sa mo. Nami sulod state gaana gakirig. Way pa ni hapon. Kasi ikaw ba ikaw, Ako imong asawa? joiners rami. So burag kwan gyapon ni kanang mobile Group lang ka gyapon ta ni, group gyapon. joiners. So kato mga kauban wala to sila kabalo sa imong plano. Ikaw ra ang guide. Eventually nakabalo sila pag-abot namo sa camp. Kay matingala unya sila gihunghungan na sila sa among guide. So wa pa gyapon nakakuha imong asawa to Wala pa gyapon. Wala pa. Grabe Bagay kabalo na ako plan. asawa sa nagbitbit sing-sing daw. Masus kinabana. Gibut asa na gibutan mo siyang ba? Oh, gibutan ako sa iyang bag. Susunyag nawa. Na. Kulira ka. Isod man to ako kay akong bag puro mong kamera. Kulira ka, Brad. Sumutong first. Wala pa gid mi kaabot. Human adto na trauma mi. Wait, so wala sa na-cancel po ng imong proposal? Naka-propose ko elsewhere. Sa laing the same place somewhere sa But the same day?
The next day, The next pagnaog day. na Oh, mo. yeah, but that the same trip na. The same trip. Ah. Nahulog mi dito. Murag nanay lake, katong murag crater lake na sulfur lake somewhere na maagian nyo sa kuan. So dito na lang. Kay, naman. So na okay ra gyap. Na okay ra gyapon. Na aesthetic ra gyapon. Na aesthetic ra gyapon. Wala, dili pa man to uso dito na panahon. So again atong laro. So ang pag-climb was dili ingon nga climb gid ang purpose. So naka-propose ka. So wala kuan lang to. Okay lang to. Ay pa ko ka-realize ang uban mo sa kag bukid kay gibulagan. Oo. Ako ni sa kag bukid para magpatani. Linaw. Maganda kay games sa kay mga asawa nung mag-climb. Adventurous pala siya. Yeah. Shout out time. In fairness to her, get ko. Ah. Ana po ko sa kuutok. Kani, kung mo survive niya ni, maski ginamos buhi. Kuya wag measurement. So if you guys really want to measure your Mangita mo, fiancé, asawa, dala sa bukid. dalag bukid. Kung nabuhi gali na, no. di ba? Manggawas mong batasan. Correct. Di ba? Labi na kapoy na? Kapoy na. Kaya hindi man makita din sa Disney princess. Wala Disney princess matago sa bukid. 2015. 2015. So that was your first. That was my first and the last. So wala na yan. Wala na, kay natagam ko. Sakit. So wala na kayang dili ni ako ang climb. Dili para sa ako. Dili ni para sa ako. Ang imo to kay tungod nga Sea of Clouds. Yeah, mura gyud. Na kanang siyempre adventure lang lugar. Yeah. Kailangan man sa ko. Yeah. Adventure lang. Sana wait, 2015. So asa ka nagtrabaho? Dentist na ka. Dentist ako. Cagayan na ka to. Cagayan ako na base. Okay. So nibihay lang gyud ka para ato. Ano lang yun. Wala lang gyud kanya ni diri sa Bukid noon or dito. Wala dyan na sa kuna-una. Mo lagi ka na the Sea of Clouds man ang atong ang atong apas. Okay. So mo na to. Moto. First and last. Pero ga-dream na ko na gusto ko matog Everest. Kanang Why? wild ba? Wild. Ano? Say, Wala, buwang lang. Kanang, I mean, everybody's adventurous wait. person. I'm asking why because unsa may mo nakita nga unsa man ang kabugnaw, ang feeling nga apre na ko I'm sure you would agree nga ang lami sa bukid, lahi ra gyud ang kape sa bukid. Kanang Yes. ka, di ba lahi ra? Masking Nescafe ra na. Mulamis siya. Mulamis siya. Ang essence also nga naramo sa tent niya, survive ni kanang nga ana nga tapos the feeling din nga ang hangag din pag-abot nimo sa peak do wala man mo na minimo man mo anak ko wala mo kaabot sa peak kanang ana. So nganong Everest imong imagine nga nakasa wala kanang ano man good. Siyempre it's the world's tallest mountain. Okay. Tapos kabalo na ko sige na kog tan-aw sa mga salida na kanang it's a adventure of a lifetime siya. Sige na. Adventure of a so technically lifetime. sa imong mind adventure. I'll do this. Adventure of a lifetime. Adventure nimo. Dili ni tungod kay mountaineer or hiker ko, but I just want to have that adrenaline adventure ba. Okay. Na nabuhat na ko ni. So nagsugo na kag dream ato. Sige lang kukuan niya, matanaw ko, di ba, ni gawa si Nims Day, si 14 Peaks. Oh, yeah, kita ko 14 Peaks tanaw ko ato. Di akong asawa na excite, hala, gwapo bis Nims Day. Naikog sa ito kanang kuan sa kanang hinlo nga pagkalago. Hinlo na lago. Kita gaduduwa. Aso siya po na-excite po siya. Na-excite siya, tungod adto. Okay. Ako, sige na kung ingon kay I want to do the adventure. Okay. Na-inspire ako asawa, tungod po ni Nims Day. So mo to, pag ingon ako, ato ka ta dito, no? Kanang gusto lang yun ako, gusto. So, inquire ko sa Facebook. Wait. Asa tinghan na ba? Gusto ko mato dito din. Nag-inquire na din ko unsaon ako pag adto. Yes. Kung sa ka na kuno na nga, amato ko na pero magsugod sa ako sa Mount Apo. Wala. Diretso. Or I thought ba na kay barkada nga Ni Push. na Wala, baga kog noong pre. Basta kay muso ko. Basta kay adto ko nya nadungagan pag yung alcohol di larga. So ginkuan na ko siya. Contact. Storya unsay amo i-prepare dili ko climber. Dok ni saka nakag-apo wala pa.
Imagine nun, mong buragahan nga, gusto ko mag-scuba diving, pero wala pa ko nakatry og langoy. Wala ka. Ako kanang kwan lang, kanang nalami poultry sa balay. Wala ka agad 3 years from. Boy, believe ko sa imong confidence, bro. Baga lang gagugnaong pre. Believe ko sa imong one, pre. Kanang, grabe, no? Everest yung diretso ang wa gini mo gialang-alang. Wala. Diretso. So, nag-inquire ka, dili ko climber, do, physically fit man ka. In fairness po, para kuan po, garan man sa ka. Karon na lang. Karon ra ba na, Bard? Because of Everest. Pero technically before, dili siya Wala. kainga na nga, Pero, di po ka sports, ano? Sports ko, gadula ko badminton. Okay. Sports ko, pero to a point na marathoner or runner, wala. Wala pa di gihapon na, boy. Wala. As in zero. Wait, kung di po ka climber, so wasa kay gamit? Wala. wala. As in, wala. So, From jackets mo planet lang everything. ka niya, so nagpalit na sad ka sa Everything. bro. Everything. Dito na ko na-realize na animal. Kamahal ba day ani na bisyo? Oy, in fairness sa una, pag makita tagi ka og bukid, mukha og mga coffee shop, ang nagikan lang ni saka ba? Kasi nakapita-pita na yung coffee shop. Pinapita na, pero makauna na kasona ko. Pero totala galing na ang pantalon, sapatos, perting mahala na. Tinood na. So nagsugod. So even your gamit by from scratch sad ka? No. Ay dentist, doktor, brand new gina mga mahalon gina kay diha sa bukid dili pwede ang mga baratohon, mga nipis, dili ka pwede anang mga ukay-ukay kay lisod kayo na. So mga mahalon mga kuan gyud branded ana. Muna yung pagtuo. Pero puro to, halos sa ukay-ukay. Wala binuang. Rugi. Boy, mahal. Sa imong eh, attire ba? ba nag-ukay? Ay Oo. buta pila ka percent ang brand new, pila ka percent ang ukay-ukay. Fleece lang akong original. Huli, no? Sa base layer. Ang base layer na niguro ko na brand new. Brand new. Lagi. Dayon, siyempre, lahi ang base layer po dito kay dapat medyo katong baga siya. Merino wool. Na specific merino ang wool. kay medyo ano man na. Init na di mo baho. Yeah, di mo baho. Kana mapugos jud kog palit. Kay But the rest, the rest okay ani. wala binuang ba? Oo. Kung original nga jacket, pili ko sa gara original, ibuta tong jacket, pili ka sa gara presyo. Kanang original nga kanang branded atong istorya na kanang Branded, define branded, Arc'teryx branded. Arc'teryx. Ay, bisag Columbia ba branded? Ang Columbia, okay. The Columbia, ang rain jacket nila, mga 20 man siguro. Yeah, more or less tama. 20. 20. So okay pagpalit Okay, na. makuha na nimo mga 2 to 5. Layo kay diferensya. Oo naman. So okay na digap. Kana din 2,000. Oo naman. Okay na kana. In fairness ni Survive. In fairness nakadto sa. Oo, naabot. So nagsugod ka. The same sa imong wife gyapon? The same. Kay Ay, kadyo lang, sorry. Ang term day para medyo social tawa. Thrift na rin. thrift. Yawa ni Ba, gilevel up. Kay okay ba? Imong imagine mo rin, mubaratong yung kaysa mayo. So, mga thrift na lang. Thrift. brand. Okay. Tapos kung nindot nga pag good finds. Good pa. Ano din. Ano naman na isa ron. Gen Z. Okay. Anyway, aso na kay bag na. Nana kay bag. Okay. The bag is also important. Yes, tinod na. Very important. Dapat gaan. Gaan, yeah. Dapat gaan. And Muna then, matingalam mo, nung mahal man kayo ning mga ingani. gaan and weather sealed. Promise. Yeah. Tadili mabasa pag grabe ang ulan. Daw, uso ang kanang garbage bag. Oh, yeah. Pero, lahig itong masarag itong bag on your own. Sakto. Oh. Namalit pa ba kag mga stove nga ginagmay wala na? Ang unsa? Kanang mga gamit-gamit na mga Wala na. Dili ni mo siya wala kailangan. na. Dili na. Dili ni mo siya kailangan sa Everest. Talaga. Kailangan magdala na. Kay, actually, when you go there, Oo. package na siya tanan. Okay. Imo na nang bayran, appeal ang food o accommodation. Wala lay labot tubig. So kaya kung mag-camp mo, Wala, dili imo na mga hot water ano lugar? Paliton nimo sa tindahan. Ano Dili ni tindahan ito? Kanang mura og in. Di man in bay. Kanang unsa bay tawag ana? Kung sa atoa lugar na pasabot mura lodging house. Lodging house na ang imong katre mura katre sa foreman na 3/4 na plywood na 2x2 ang tiil.
Nanay kutson. Gabi kayo nga na. Uy, nga na boy. Luxury na ha. Lagi no? Tama mo. Luxury siya. Luxury siya. Luxury siya. Daw, pag abot ni mo, lodging house siya ba? Well, as you go higher. Wait, ang atong gusto na anik, morning ka ng dagin magsugod. Sa sugod, yeah. Okay. Ang sugod, social pa. Social pa. Katre pa. Katri pa. On CR. Pero sa man village ni nga mura community. Yes. Village. Ta ilang ginegosyo. Oo. Ang ginegosyo na sa mga, ang tag-iyaan na mga lodging houses, mga Sherpa. Kaya ang Sherpa, dato ang Sherpa ba ana-ana lang nila noong pero perting datuan na nila. Magtigom na sila. Pag nakatigom sila, magtukod sila og lodging houses. Kanang sa base camp na trek. Okay. So ilang mga balay ilang ipang-convert, imo nila building, 2-story, 3-story, kwarto-kwarto dayon. So muna pinakauna ninyo Yes. preparation, dia ana gyud. Sa first lodging house ka, napakay own CR. Okay. Ang imong bed katrig yun na kutson, na foam, na restaurant. Okay. Na ingala pa siya na level. But as you go higher, may mo na din sa bunk house. Ingana na may tabo. Ingana na may tabo. So level. Level. So dili din ingon nga di siyempre sa tumbog pag ana na camp dito Dili. dito mo mag-tent. So di wala na tent pa kamo Wala. Never me nakag-tent. So unsa may dalon ra ninyo? Wala, imong bring yourself og sanina. Sanina lang ana lang. From sugod ninyo sa first ninyo nga murag that's how many hours nga baklay? On the average, ang first name, on the average, in a day, average, 8 hours. 8 to 10. Baklay, ha? Baklay ni. Abi mo na ko narata sa mga 4 ka oras Dili. So first nimo nga gikan sa imong gisugdan to the next nimo Ang first nimo mubo ra, mga 4 to 6 ra. yawa ka girapan ni mo. Dili man, pre. Kay kanina pace, lakaw sa mall na pace. Pero pasa ka na, yapon. Dili tanan panahon. Kay from Lukla to the first station, manaog ka. Okay. Aya din kasaka na pod. Tapos ka ni freezing ano na ni? Dili pa. Dili pa ni freezing. pa. Pero ga-jacket gyapon ka ni. Ano? Dili. Dili pa. Ang first stages, dili. So dili pa ni snow imong wala yung ana. Wala. From Lukla, going up to nakakita mig snow pag abot na namog ding botche, siguro mga 5 stations na siya. Naging restaurant. Ay, na restaurant? Oo, naging restaurant. Unsay food dito, pre? Na Dili rice? ka Na rice? Mapura ka sa rice. So rice con sa dito, rice eater pa Yes. dito. Okay, ang Nepal, more or less, silingan sila sa India. So, kung unsay pagkaon sa Indian, kanang mga curry-curry, mga kuan, the same. So, rice, na fried rice, na noodles. I mean, ang problema is this, dili ka pwede mo kaon og karne from station 3 going up. Di ka pwede mo kauno. Bawal. Kay? It's not bawal. They will serve it. Gabawalan mi sa among guide. Ngano do na effect sa imong lawas, bro? Dili. Ang katay sa baboy na sa silong. Bitbiton pa na nila baklay ang karne. Pasaka dito sa taas. By the time na naamo sa taas, dili na siya presko. Ang karne. Tungod sa religious, na siya. Religious Balay, beliefs. di mo ipakaon kay burag feeling dili na Fresh. delikado na. Basig magkalibanga ka. Dili gid sila mo advise na magdala ka gamit. Okay. Tubig ra gina dapat ang magpabugat sa imong bag. Okay. Ang sulod sa imong bag is your puffer jacket Okay. ug rain jacket. Rain ug jacket. tubig kana ra Okay. gyud tulo. Okay. So Kay- na porter dito. Naa. Dili Good. pwede wala ba yun? Good, na porter. Actually dili pwede Sa wala. tong edad karon ra di na ta magsilbi. Dili na. Di na ta pakahiro. Di na ta garbuso nga kuan. Di na ta Garbuso magpakahiro nga na. mga climber. Yeah. So, Okay. ang porter mag-una na sila. Okay. So bit-bit nila, tagaan ka na nila og kanang expedition bag. Sulod nga nimo tanan dito. Yeah, expedition bag. Mura na siya kuan bay. Mura duffel bag ra gud na Dili mabasa na or. yeah, ni mabasa trapal. Siguro on the daytime mga 15 to 18 ana ang imong temperature. So dili man kay nimo na ma-feel kay gabaklay ba ka. So imong sanina t-shirt lang or mag-base layer lang ka pwede na. So imong mga jacket na gid sa luyo. Overnight, pagkaugma, unsa as early as sugod pag asol. 8 a.m.
Assault na. Bakla na po ka. Next stop, Next is Namche. Namche. Pila ka oras na rin eh. Mga 8 siguro. Fuck. Saka. 8 hours. Pero bay, strolling pace niya. Tapos dili pa kayo ni ka ng hangak na kayo nga taas pa. Hangak ang Namche. Kay, kanang, I don't know if familiar mo, nakadungog mo ng Hillary Bridge. Medyo pasaka na siya. Okay. Pasaka na siya, musaka na ka nag 3.5 meters. From 2.8 to 3.5 na ka. Brad, kung Patungas. kalibangon ka dito, Brad, Nay malibangan. Sa silong pa. sa silong pa, along the trail, walay ka lang. Dito sa taas. Brad, sa booking Layan mo, na Brad, sa- pwede mga matos kasagbutan ko, Brad. Pwede mo Ah, niyo wala. buhaton. Pwede na buhaton. Oh, pwede niyo buhaton. Kaso, yun. Kung di na gini mo masagan. Musabot raman tanan kay hikers ba halos sa Lagi, lagi, environment dito. Mahog siya na niabot mi 2 nights mi diri. So nag-steady pa mo da. Acclimatization siya. Kamo na term para mo maanat Para imong maanat lawas. Imong lawas sa kanipis sa oxygen na. So what will you do for the whole Wala, day? maglakaw lang. Pero actually kaning Namche bibo na siya. Sobrang nagi pa yung community kaya po. Community na siya. In fact, naadya ang the highest bar, Oo. bar, murag Irish bar sa Okay. kalibutan. Yeah. Kumpleto ba yun? Na bar, na ay party-party, na ay shopping, na ay mga tiyanggi-tiyanggi. Syudad siya na, syudad sa bukid. Sa food dito yung mong ikaon. Na, ang food ba, kung siya kung pagkaon sa day 1 hangtod day 10, pareha. Binong! Oh, Usa man dito? fried rice. Fried rice? May, Chow fan kung sa kuwan pa Murag chow pa. chowpan, Yan na ba? Tulo ko kabulan ba, di kaon og chowpan. Kumpiyansa ka ba basig mumuto nila gitapong lang. Okay. Talaga for the Oo. Kaya wala magkikay options ba eh. wala isda dito, wala. Wala dagat ang Nepal. Muna kining last. Muna ning last. Sunod ani na- medyo Ano na maninood na ta. Tinadanay na. After sa Namche, diya na ang medyo sugod na. Sugod na ang tugnaw. Okay. Sugod na ang saka pagkitpod na medyo Hangak siya. na, mas taas na. Makahangak na siya. Oh. Muna na niya ang next pila na rin Next ka hours. level na. Oh. The same ba? On the average 6 to 8 hours na pod. So, muna gid na imong Kapuya, bro, muna no? gid na Wala lagi pa maulan, bro. Sorry, na-skip lang ko kay actually ang ilang preparation was kinabalo. Yes. Kaya kinabalo man mo I'm sorry, na-skip lang miya to para ano lang. Ni-skip me So wala na ka ni ranas o pamaol na Wala. because naka-prepare na ka. Naka-prepare sakto. po ko. Pila ka days di ang inyong kinabalo prior to this siya? climb? I think exactly 1 month. Mga 1 month yapon. Tapos within that 1 month nag-jogging ka. Jogging. Run Pero ka. prior to that, kay pag-book na ko sa akong ticket sa Nepal, wala na, sugod na. Kaba? Di ba, hubog ko. Pag hubog na ako, nipalit kong ticket. Pagkaugma, nahuwasan ko. Pagkasunod Ayaw ko. ko, ni jogging.